What is up, bay? Nata karon diri dapit sa Baywalk. Ambot wa ko sa bot nganong diri ko nag-intro. But anyway, ang buhaton nato sa episode nato karon, mubalik ta sa Coastal Road. Kay kagahapon nagbuhat ko og way pulos na video. Silip ko dito sa Talomo. Malagi na nakadto ko dito din. Way klarong video. So makita gyud nako kung gyud sa nako pagsulod kay sudlonon man gud to. Tapos madto lang po ta sa Bago. First time pa rin ako madto dito. So ay na mo katingala kung masaag ta. Let's go. Boom. Para makaadto sa entrance sa Coastal Road sa Talomo, subayon na ni natong highway, agio nato ning intersection. Makita nimo ang kanto ani, unahan aning may tulay, dapit lang sa Coca-Cola na planta. So nasa karon diri sa tubangan sa Coca-Cola na planta. Ang entrance sa Talomo para sa Coastal Road na adire kaning nay nakabutang nga Barangay Talomo proper, District 1. Kung magmanumano ka drive, sulod ka diha, then straight lang. Tapos pag maabot ka sa Tumoy, left. Okay, tagaabot nimo sa Tumoy, magsigil lang kag left. Hangtod sa maabot ka sa gate sa Talomo Coastal Road. Wow, ikatuloy na ako nga shoot. Nakalimot na pugog pindot sa record button ganina, guys. Grabe, layo na kayo kung agi, kapoy kayo. So, let's go. Boom. Ay ubang alternative na road pasulod diri nga gate. Pero sa posisyon nato mao ni pinakaduol. By the way, ginapakamatyan ako ni buhat ning ato ang mga atsup na videos. So, kung gusto mo magpakitag suporta, ayaw kalimut og share ani ug subscribe. So mao na to siya, nakaabot ko dire, nagsigil lang kog left all the way hangtod sa mabuang ka. Baling kog parking space kay ganina dito ko sa taas, bawal na dito. Dire pwede ra daw, okay ra daw dire. Sa kabagnutan dire sa baba, unoccupied ni dire. Again, bawal pa dire ang mga vehicle sa Coastal Road. Og sa trip nato karon, gigamit nato akong dako-dako na camera for a better experience. Although mahadlok ko nga mahulog siya sa dagat. Gibalikan ako tong giagihan nato atong last. Okay, so nanapo ko dire sulod. Dili kayo ingana kadagag tao pareha kagahapon. Kagahapon man god, ginabawalan nila pagbalik ang mga bike kay one way ra daw ni dire for some reason. Bawal siya, bawal mo balik ang mga ingano. Wala po sila kabalong anong gi-instructionan na daw sila. Pero karon natingala ko ambot, dili na pud bawal. Kay ginaalaw na pud nila. Wala kay tay makita dire, dili pare sa Bago. Okay? Kay ubalin ta ron sa Bago kay wala kay tay makita dire. Okay, so pasin ako. See you there. Ang entrance para sa Bagoa Playa, malamang makita po sa Bagoa Playa. Dili updated ang Google Maps diri na area. Wala nakita ang entrance diri sa Coastal Road. But anyway, straight on na nimong highway. Straight. Unahan sa Golf View. Hangtod sa makita ni Moning Nograles na high school na dool sa Tulay. So naata diri karon atbang aning eskwelahan diri dapit sa Bagoa Playa. Diri dapit ang entrance, makita ninyo daghan kay tao. Di siya pareha sa Picas entrance sa Talomo nga sudlunon pa kayo. Straight to the point diri. Kung unsa imo makita, mao na siyang entrance. So what you gonna do with this big fat spot? Let's get inside. Let's go. So nanata karon dire sa sulod, layo kay baktason dire, dili para dito sa Picas nga diretso sulod. Bawal isulod ang mga vehicle, padulong ko dito sa unahan. Sa paghapon yan hikod dire nasiyuhan, tapukan siyuhan dire mga nagpapitik saya. Wala naman nahuman ang video kay abtan na mig alas 5 nya karon kay duty man siya. Pura isa karon solo flight ni. Diri sa Bagoa Playa, naapoy mga recreational na areas pero dili pa ni pasudlan. Compared sa Talomo, mas daghan pug mga happy people diri, mas daghang mga bikers ug mga pitikers. So guys, nanako karon diri pabalik sa tuwang agi. Layo kay kog baktason. Ya siguro na to tuyo kun tipo Coastal Road nun. Buang na. Punta, nag-enjoy mo sa video. Like, comment, subscribe. Bye.